Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan. Mayong buntag guys. Kung mahilig kong traditional hilot, first time ni mo ni nakita ka video. Tanawag yun, paminawag yun para sa inyo. Mayong buntag sir. Ang buntag. Kung sa gatong ipamate. Akong gipamate sir kay Dugay na kaini mag-hapit na magpumutubulan siya. Akong primero lang is kanang pulba, pagpitik ko, mura din ako kuan ni galit ko pa ganin. Mo to nga try sa og karang pa ilod sa kanang kuan ng ba. Wa man gyapon ako kuan. Mo to nga nag-decide nga magpa-ospital. Admit? Nagpa-admit. Dahil primero pa-check up. Mo to ni anak man nga kuan sa laboratory, ultrasound, dugo, ihi. Okay man akong kuan, okay man tanan hasta akong kuan, sa sulod okay gid siya. Mo to na pagkuan sa doktor is gastritis lang. Acute gastritis kay maurang ilang kuan ba kasi sige ko. Kanang burp gani. Ya diri akong kuan diri akong murag kinaon gubalik. Mo to nga pagka kuan gyud wala na kay antod na karon gapangurog na kung kuan karon malipong na ko dali ra kay malipong sige na ko mga isa ka bulan ako sige pagkaon pagkaon maglingkod dawa Gawas ano mong desa mo tiyang mong pangilaw sa palaet? kuan maminod na akong kuan diri Maminod siya. Ilan mong kadlaw na mong sunod? Pangilaw na magminod. Nagsugod na siya kuan tulo nya murag akong kuan gani kakana ganing di nga kasabot kanang hapo imong ginawa pero ako na siyang ginakuan nga kana ganing mo palitan malus breath ko ako lang ginakontrol magpalpitate na ko ba sa kan magmaana akong kabuhi akong ginakuan ko doon is kining tigab na ko diri ba ko murag isaka gani siya mag acid reflux mo rin na niya diri labad ako ulo Likod, okay na? sa likod na ko magkuan ko siya murag nagdahunog karang gadahunog gani sir May kaya nakabalo ka sa kosa? nakuan ako sa imong kuan sa imong nakagkuan ko ba siyempre mag-research mo gitag makuan nakuan na ako tong imong mga hilot na ko pareha man mo kuan pareha mo gibati sa una kang unta ba kanang bago pa lang mo to nag-decide ko na ako yun rin bahala wala pinakalit lang Ay, sige. Asa ka itong balay naman, sir? sa Hagunoy Sige, sa Sinayawan basig na kay shoutout, sir, sa mga taga-Hagunoy, Sinayawan. Shoutout sa mga silingan niya. sunod na lang sir sunod na lang sunod na lang Ay, mong asawa. shout out dahil sa mga taga Sinayawan to Kasi mga silingan niya. sa mga kuan among apelido Ruchi mga Puyos Antonio o Sabi yung grupo ni sir, oh. naikpan yun Kuan, sige. So yan guys, shoutout ko sa mga taga-Sinayawan, Hagunoy, Davao del Sur, no? Sa mga kinatibukan sa mga taga-Hagunoy. God bless po sa inyo. May butang nasa sabi patuang tabangan ninyo. Taon-taon lang dahil mga pamati. No? So, na-admit na. Check up, na-admit na. So, tabangan na to, mamayo. No, ayang pamati ni Sir Siyempre, ino ba na ito pagkampo? Sige no, natag na pagpanan siya. So, may kailain yung dalang panan. So, siyempre sa parang mo doon sa kuha, pahilot, magkatambal kung sa mga doon. Nikamot yung mamayo mo kutot yung may mo type din natin ginapamati. So, wasa. O siyempre sa karoon na nakakita ng video, please subscribe my YouTube channel and please follow my Facebook page, Eric Hilot ang traditional. So, ayan. So, magsugod ako Hilot guys para sa inyo ni shout out and God bless po sa lahat po ng mga OFW para sa inyo guys. Sige, tagal natin siya. Tagalan natin siya. Yan sige na po na patandog sa doha. Kasi mo aksyon na. Kulot ta, kulot.
Ano matungkol ko? Ah. Sir ba?